Hello guys, good afternoon. So karon is July 10, 2022. Karong adlaw padong ta sa Barangay Kabatan para natin sa ilang 67th founding anniversary. So, kita ta guys. On the way nami sa Barangay Kabatan. So guys, data sa Barangay Kabatan guys. Unfortunately, wala pa nag-start ang program tungod kay kusog ang buwan. So, kira na. Wait and see. So, ang uwan nagpasabot nga tagaan pa or bundakan pa og daghang blessing o grasya ang mga barangay. Bye! Matong hari kena trap suan. Ingat magana apa yang Maju kay ato pang dihapit na. trap suan. Hindi nga daw mukha naman tawag ko nito. Ano na lang. May kuwan. Tabot ramon po. Lang yung pader niya, ikaw pader. Mau kagapan mo din. Sabi ito kuan gapon. Kaya mo Diyos na naging kamhanan, buhat sa langit sa yuta. Ini mga taknaa, isip mga lumulokyo sa barangay. Niyo sa kami ginawa sa usa ka celebration ng Quezon City nga anniversary ng mga barangay. Pasalamatan kaya kanimo tungod ka Jangan salamat sa atong MC. Ako magtahod sa atong mahal na patron, Senior Salesiano Labrador. O magpapusap sa atong butan na Vice Mayor, Honorable Cecil Balahe. O sa atong ISME member, atong Distrito Kagawad, Honorable Brian Mulabos. O sa atong kauban sa buhat, atong mga barangay official o atong mga appointed, kung atong mga katawan, gikan sa Procono padong sa Proc City, o supported brother sa atong Vice Mayor, Aljan Balahay o uban siyang Mrs. Sa tanan-tanan, naya karon mayong palis sa tanan. Una, akong pasalamat sa atong lakaw pa managagahom no na bisag ng ulan nagyapon ta na salamat po sa atong ngayong panglawas na gihatag na nato o salamat sa gitagalan kita o higayon alang sa pag-celebrate sa atong barangay anniversary. Bisan pa o giulan, salamat ng ibuga sa Ginoo kay murag blessing na po ni. So, bisan o sa COVID-19 tulo na katiyo yung nilabay, wala man tayo hatagi o mas gathering.
Lain-lain lang kay Damod ba? Wah, nagkurog ang tuhod. Salamat sa tuwang mabtik na MC, si Ma'am Barangay Secretary. So, majong hapon kinatong tanan. Una sa tanan, akong pagkahod sa tanang mga elected and appointed na mga barangay officials din sa Barangay Kabatang na ipanguluhan sa inyong abtik o matinabangamon na Barangay Captain, Wailain, Honorable Junisos Bertoldo. Uban sa iyong mga barangay kagawad nga niya din karon. Ako sa pagtahod sa inyong garbo din sa Barangay Kabatang, kauban ako sa pagpanerbisyo sa lungsod. May lain ang kugihan o naratanan ng talent. May lain, Honorable Brian Mulamos. Sa akong pong kauban sa buhat, kanyan to SK Chairman, Honorable Jenny Huiso. Uban sa iyong mga SK kagawad. Kaninyong tanan, mga bisita, o sa tanang mga tao din sa Barangay Kabatang, mas mo na mayong hapon, gatong tanan. So, nalipay dyan kong dako na hindi kong giimbitar sa inyong gihimo nga 67th founding anniversary din sa Barangay Kabatang. So, ako man siguro nakita na ang inyong barangay padayon sa paglambo o himos lang dyan. Tungkol po din pinagi sa narangay tabang sa inyong mga barangay officials o kanina po mga katauhan na kanunay na musuporta o sa mga programa sa inyong barangay. So ako, ako kong talaan sa masipagpakpak ang inyong tagsa-tagsa kakamulingon na anak mo nga musuporta. So ako lang hangyan ninyo sa kanunay kitang tanan, magtinabangay, kay arong ang ato ang barangay haksay. Okay ba? So, tabutin po sa pagpasalamat. Ilabi na nga kanang inyo kong gitagaan o nagbaha o makabungog na suporta sa diyanging piniliay. So nga, ang inyong pagsalig na inyo kong ibutang isip-isip mayon, ako ning suklian o kanang mga kalumbuan na ako ikahatang uban sa atong mayor o sa tanang mga opisyalis na niya si Kagawad Brian, kami manikapot na makahatag minindo o kaduhan. Siguro, dinahawtason, mayon ako o happy 67th founding anniversary Barangay Kabatang. Mabuhay ang Barangay Kabatang!
Shout out vlog ni Cecil. Dos, ano ulit? Tres. Una ba na? Uno. Dos na. Tapos lagi nga mo ako ngayon. Kuya ko yung taga-progreso, mga mamshi. Tapos kayo mga mamshi sa progreso. Kung bakit? So, salamat sa tuwang IMC na Secretary Lenyor P. Oy, mga dancer to, guwapi rismak, mulas na pa na yung practice na tatawag. Ano, bitaw. So, may ngapon, bisan ko na yung natas sa mga uwan, gusto, nagparang pa itong programa. So, sa tanan, pagtahon sa akong kaitasaan nga, bisan to nga gawin gini ha, so natakaroon nagtapo, bisan to gamera ta, so nagparang ng programa. Kung ang pagtahon, pagyupo sa tuwang relic na Vice Mayor, kani mag-indara ko din pero hindi Vice Mayor, si Sir Malahay. O, nabakangan.